Karong National Heroes Day, dili lang long weekend ang atong angay ikalipay. Lakip na din ha ang pag-ilas sa mga sakripisyo sa atong mga bayani sa nasod. Atong gipangutana ang pipila ka mga Dabawenyo kung kinsa sa mga bayani sa Pilipinas ang ilang nailhan. Ikaw, nasayod ba ka? Sir, pila ba ka national heroes ang imuhang name? Go. Maduara siguro si Rizal, Bonifacio, Kinsa ba? Lapu-Lapu. Kinsa ba? Oro ba siguro? O maunsa? Unsa nga mga heroes ang imuhang mauna-unaan, ma'am? Lapu-Lapu? Ilang... Ba? Sino pa ba? National heroes. Rizal? Sino pa? Andres Bonifacio. Tama. Yun! I mean, yung ginalo. Tama. Sir, pila ba ka national heroes ang inyong mga pangalangan? Ala, patay. Hinabi ko memory, sir. Teacher pa naman ko. Jose Rizal, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, Gumburza, Gomez, nakalimot ko sa ano. Taon-taon na, sir. Na mental block, sir. Mental block. Okay, Bonifacio, sir. Bonifacio. Sige, sir. National heroes ang imuhang maname. Go. At least mga upat ka hero. So, muna si Rizal, Aguinaldo, Lapu-Lapu o Mabini. Insert question, sir. Para sa imo, sir, kinsa ba ang hero sa imong kinabuhi? Rizal, para sa kuha. So, since si Rizal man ang national hero, so maupod, parang ginadedicate ko na ko na nagpakamatay siya para sa ato ang nasod.